Nah, yang atras sa sakinan ako tukad. Tukaruna dun ini yang atras dun sa sakinan. Teman-teman no katukad sa sakinan sana kakuan ni ron. Musan. Ilisod gini na makina gini ba kato nga tiil ra. Good morning mga kalaspag. Laspag na pud suro ko adlaw kay natapo ko sa Team Pikapix. So mga ruta karon kay Tuta sa kuan, Birhen o Bugho. Nawiro sa eskina sa padukat sa Birhen kini. So muna na ibos pray. So Birhen may una usa may mamahaw. Sa una aning dana ko ani semento ni. Karon giguba kay murag gusto na pod. Ya subida-subida na juga may. Dengan buho. Bos El. Good morning. Ay. Paboritong ruta ni Florik. Oh, ngani ba? Tukad. Lami ni kay atong mga arthritis ani dili mo balik. Ang batiyon ani sakit gilid. Pagka nung oras ni gudula. Wa. Boni ka karon nga gidaran naman ko. Ito ra ko gidaran naman. Ha? Tuk-tuk jamo niya. Wa. Wani mausog ka sada. Kota ko di utahas. Hah? Tamang ko ano to? Tindak. Ulo lagi ko na no. Muna pod. Dai ale no. Kapoy. Nangat-ngat lang. Muna yang usa sa pinaka subida. Nigtukad sa Birhen. Boy Kiki og si Boy Hakjod. Bos Lindon. Si Om Debra sa Victo Bikers. Shout out Victo. First time dyan nakadong o Birhen. Boss Earl. Uy, good day. Mga kalaspag. Mani si Boy Wagan. Okay. Inugog lang. Oops. Uy! Doon na tagamay sa Birhen sa bungtod. Pero kuwaton sa silang ew kadyo og si Ma'am Debra. Napasal diri sa boss. Di mayano ning dana kay subida jud. Pit na. Una ibabaw ka na oh. Doon na. Nigliko na muna. Atong kuan sa habig si Ma'am Debra sa first nga subida diri sa Birhen sa san kay Basar Guadalupe. Matira. Nagamit rang kanang pangape. Kapoy na. Ano pa? Sado pa? Dilalim. Mas okay pa na kaysa kusdako. Oh, bida na. Di matabang kusdako. Ilan no gusdako. Muli. Muna yang legit nga scammer. 100 meters na. Sampung na. Kampot ito ang palwas sa kalampusan dong Buntaga. Marukoy nga lokal guide. Bujag, marukoy. Camel nga lokal guide. So, abot ito sa Birhen, sa Sampong. Tuk-tuk tugas sa daha.
Bulausan tari ha. Le. So morning birhen wa kay wala in choice inig tukad. Baktas inig amog pod baktas. Na boss no. Haguan na among buhatan eh. Mo kita nalaglakad batatag. Oh, pinangga sa bike bag-uman. Di sakyan. So nasabutan di mi mulaos sa likod para cross dako. Balik mi sa ubos para mamahaw me kay alas city na. So mamahaw jamo ko kay iutasan ko kay tulor ang salmon gilungag yung mama gabi eh. Gamay jamo nakaog prihapon. Tayo mo biro. Pagoy na kaya spray lang mo. Manok pa kinakaon dito ka. Oh, ni dag hawo. Manok ni kinaon. Plate ako sa ma'am. 60. 60. Jawa man nandun yung kwarta. Tapos na ta. Adto na ta sa Bugho, Lubok. So doon nami sa entrada sa Bugho, Barangay Bugho. Da. Boss, sir. Nami ibabaw sa sinto sa Lubok. So kaning iskinaha mo niyang para Bugho. Lapos na dito sa Bilar. So subida ka doon niya. Kaning lahuso ning kasadaha sa ibabaw. Ko ana, cross dako. Hago ba din yung bike? Ya. Pag kasug plato hago kuno samo. Ha? Yung magbike nang di hago. Oke, liko na. Unong tadi atong meeting shed. Sampai sa Miyog Karenzo aning iskina para Bugho kay si Bus Lindon. Non sa to isang crankle. Ungat, gaadyo pa. Paway sa tagamay. Kani di nakaingon mo ron ning uta. Legit ne. Singot ba dai pod ay? Bulang. Sang container na. Welcome to Bugho, mga Bughoan. Di tentong subida ni lugar. Ano yung pinaka tuktok kaning dapita sa Bugho. Kumo ni sila ang mga pika-piks. Libertikan kung tukaron. Muna si Lindon J. Ang usa sa membro sa Anutakis Pika-Piks. Nani sa ibabaw sa Lubok. Una na ni mo ng Bugho. Isa story mo? Di lalim. Ha? Di lalim. Oke. Dola. Nagliko ane. Sampung na. Ijahay na pun manig tukad kay subida man jamo. Kun diingon og suluray din may tem. Kay magsulo naman ko basta subida na. Nakabagja na may. Muna na ang Bugho ang pinakabungtod. Ito naman hago. Ito naman kauban ito naguna na. So muna ang Bugho. Ganong naman tayo ni garuta ron? Bugho taron. Ha? Kasi gabutan eh. Si Earl. So ika-upat na nino arig Bugho. Hangat gihapon. Karon nunggod. I don't know, okay na yung bike? Giluagan na ha. Mas may pailuag kaysa sa imong hugtan. Hugtan kay mo hiyog nga di na mudagan. Omo. Welcome to Bugho. Whoops. Udah na may ginugitan. Malay uli na may. Agi may tigbaw ini uli na mo gikan biane tipas mi tong tulay nga nay atop para tigbaw. Din lagbas og kambaksor. So uli na ta kay Charis Lindsay nga makauban kay sumangil og klasik klase. Mangilo klase libre review. Pasumangil Charis ug di mo kusog reasons. Miss Reason.
Mo na ni tabok sa tulay gikan sa lubok na nami sa barangay Tigbaw. Sina nami agian ka sa da lapos na og boksor. Gana ka Joy. Grabe. Gi, big ringan lagi. Big ring sa likod ba? Big ring sa likod. Iyo dumo na sa bida. Na day. Labo naman palabhon di mo sugot. Wala ba makagat og pad. Magbike kay mag-gloves man. Easy ride. Easy. Tukaruna dun niya yung atras gud sa kinan. Tukaruna na busal. Ha? Dah yang atras sa kinan ako tukad. Teman-teman lo ketukar sa kinan sana kakuan ni ron. Busal. Bilisod gini ng makina kini bang ito nga tiil ra. Still lang. Lato tugi penukaran sa kinan no. Ikaduhan na nga attempt ja. Good. Sampung. Okay, sampung na kita nih, sampung kata nih. Istinya tong subida. Ang sakyanan kan lisod gani. Ito na si Ma'am Debra sa babaw si Aloy. Kami nabili na sa likod si Ew si Proylan. Wah. Hihi. Very nice. Okay. Patag. Lupig sakyanan oy. Sakyanan katulo balik. Ay, kalibay. Siyempre, usuban. Sa minto na dyan, tawon. Sana meron o, kanya, sibilya ba ni sakop? Dili. Basta kay kang boksor, ilagbas, ikatuna na. Wapo nagdaan. Dala po siya sibilya, inihaw, glauson, iniri sa likod. Ha, wapo nagdaan, no? So, kaloyan ta, nata sa bahay siro nga tigpaniug to. Guba na po doon? Nira tatama doon lawak kay hago mo di po ruta ha? Kay ang rutad, ha? Udag. Hagoan kay? Parang wala lang. Lami ang ruta ha? Kanon na yun ito na eh? Ha? Oh, Yan nira ba? sa pagkadadlaw. Adi ko kalawag kalawag. Sakto na doon damo no ning rutaharon kay dili pa ko mahutdan ni gule. So ani tataman kay muli na si katuna na ning unahan ani. Ja, ikaw ba kanang ay kalimot subscribe ba? Ajawat man pud madugang nga gamay ba. Basin dai pohon kaloyan ta. So ang ruta nun ta karon kay mag ultimate or di ba double round. So wa madadyon kay nagpabakuna ang uban. Mo ni manguban og double round no. Ako mo uban Nga naman. kay Busy. na ako trabaho na. Ting klase na pod. Wane bike me. Ha? So ako muuban ko na pero magmotor ko di ko magpaalig-alig no eh. Wa. Muban buka. Sikat tabangon tanan sa bako. Ano tataman okay kalimot og subscribe ug daghang salamat tanan-tanan.